karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Oh, hala. Birthday sa... ni Kara karon? O Ayesa, iyang birthday. Mabitaw nga nagsulob ka ng puwang nga sinina. May nanawag sa phone ni Ayesa, kuya. Tubag ka, Isa. Ha? Anong siga mo na imong mga mata? Tubag ka na. Tubag ka ang tawag sa mga inahan. Sure ka nga imo gining ipatubag na ako? Kaklaros akong gisulti Ano gusto mo ka nga ako ning tubagon? Aron may bawa ko kung unsa ko ng pagtubag ng imong inahan. Iyon ang speaker. Hello, ma. Oy, Ayesa! Ay, naun samang ka! Di na yung ka mo paulis ata! Dili, ma. Ay, wala gina ka makahuna-una ng imong inahanday! Naguna-huna man ko, ma. Pero dili pa ko mahimo mo paulis ato. Ay, nga naman in taon! Napakoy trabaho diri, ma. Unsa pa gina na imong trabaho, be? Unsa bang ka? Membro ka sa sindikato, no? Grabe sad, dili maoy. Kung dili pa ka membro sa sindikato, nganong dili man ko mahimong muduaw nimo? Dili mo sagot ang akong amo, ma. Basta, ayaw ka bala ka. Kung makakwarta ko, padad-anti ka. Sige na, ma. Doon na pa ko'y buhaton. Bye na. Okay na, sir. Natubag na ako kung inahin. Kao na. Nganong ka namang puwang nga sinina ang imong gipasulob kang Ayesa, kuya Hans? Ano mo day? Unsa may plano mo kang Ayesa? Karon nga birthday ni Kara. Birthday kita ni Kara karon, Sir Hans? Oh. Ug maong iyan ang gipasulob nimo ang puwang nga sinina. Kaya ako nang hinatag ni Kara. Dili ba, kuya Hans? Ha? Binarong iyo mo na lang gilabay sinina ako, kuya Hans. Tugas tinuod. Kisa naghatag ni mo ining puwang nga sinina, Kara. Hans, ayaw lang kasuko. Ang di mo ka makalahos og sulti kung kisa naghatag ni mo ining maong sinina. Okay. Si Kent ang naghatag ini nako. O ganong hatagan ka man ni Kent ining maong sinina, ha? Kay birthday nako. Doon na ba ko idautan sa gibuhat ni Kent? Oh. Doon na. Ayaw na lago kasuko. Nga ginagaluhan ko ni Kent ining puwang nga sinina. Be, ako na lang ablihan ng imong gift nako. Ayaw na. Ayaw na lagi kasuko ba? Nansa man ka? Imo mamangod ang naghatag nako ini. Unya masuko ka? Ayaw na nag-ablihan akong regalo. Dili mahimo. Kay imo ba ni hinatag nako? Busa ako ini ablihan. Hala? Puwa nga si Nina. Parehas kini sa sinina nga giregalo ni Kent nako. Hangtod ang style. Parehas. Ilaban na yung gihatag ni mo. Excuse me. Hello? Bangaon ta o dili? Kuya Hans, nasuko ka pa na ako. Ayaw na mo pag-away dinis kananan, ha? Bad ba yan na? Nganong wa man ani mo ilabay ang sinina nga akong giregalo kang Kara, kuya? O nganong imo man ang gipasulob niya? Tungkod kay... birthday na ko, ugma. Unsa? Birthday ni mo ugma, Ayesa? Yes. Mao nga i-greet ko ninyong happy birthday, ugma. Nagsunod ang inyong birthday ni Kara? Oh, kung tinawag nga birthday ka rin ni Anhing Kara, oh, nagsunod. Hilom. Oh. Mahimo ba? Muhilom ka, Isa? Oh, sige ko. Mahilom na ko. Unsa naman si plano naman, kuya? Tubag ako.
Ganun ba sa loob na nimo kang ihisa ang akong regalong sinina ni Kara? Dili ng imong regalo, Kent. Akong gisunog ang imong regalo. Sir Hans! Sir Hans, kaon sa oy! Paghinay ha! Matakil po ka! Ay. Uy, hala no? Ayaw intaw mo pang hupaws kan anan, uy. Mura mahinuon mong nagmahay, ana nga, doon na mo'y makaon. Kung buhi pa nga kong papa, no? Masuko gito. Kung makabati nga doon ay manghupaws kan anan. Kay lisod ko no kayo pangitao ng pagkaon. Dili na sad siya masabot. Anong miingon man siya nga? Gisunog niyang imong regalo? May nahitabo sa una tungod na ng maong sinina Ayesa. Ha? O sa may nahitabo sa una? Parehas big regalo ni Kuya Hans para ni Kara. Ako na lang iulit nimo kining regalo nimo sinina nako, Kent. Nga naman, Kara. Nasuko si Kuya Hans nimo nga gihatagan ko nimo ining maong sinina. Boba. Nga naman. Parehas man ni sa sinina nga iyang giregalo nako. Maugid ang style. Unsa? Mao nga ihatag na lang na sa lain. Kara, ako ng regalo ni mo. Busa imo na. Kung dili siya gusto, ana, ikaw na yung desisyon ka na kung imo ba nang ilabay o dili. Huwag yun ako tuyo Nga ang mapalit nga regalo ni Kuya Hans para kang Kara, parehas ako napalit. Hala no? Maudi nga gisapot siya. Ako na lang ni hubuon, uy. Kay basi ng imo ning gipalit. Nakabati ka na sa gisulti ni Kuya Hans Ayesa. Iyan ang gisunog ang akong regalong sinina ni Kara. Hala no? Sagdila na siya. Sige na. Mga na ta. Pero ang imong Kuya Hans, wa pa man to'y kaon. Hida, dako no siya Sige, mangaon na lang ta. Ako lang to siyang atimanon unya. Tuod. Ang ngayon ka na sinina. O unsa? Og happy birthday day para ugma. Yay! Thank you. Unsa man ka Ayesa? Dili ba ka magkamaong mahiubos? Kumausad, uy. May ubos man sad good ko, pero kang Kuya Hans, ni mo ambot ba? Ngano dili mo ko mahiubos og dugay niya? Ay, mayo pa ka Ayesa. Kaya dili dyan makapadugay sa mong kasing-kasing ang kahiubos. Pero ako, Nahiubos kasi imong magawang. oo. Nahiubosad. Pero matod pa sa mga amahan, dili maayo nga magpatuntag kay ubos sa akong magawang. Kaya ako man siya magawang. Bitaw. Husto si papa ni mo. Mingaw naman nung kong papa. Hain naman ninyong papa. Patay na. Muduha ka tuig na nga namatay si papa. Mao ba? Sige, mga onit oy. Kay atimanon pa na ko imong Kuya Hans. Hans, dili ka nga masuko kang Kent. Imo siya manghod. Mahal ka niya. Mao nga mahal sab ko niya isip imong uyab. Mahal? Tanawa! Gipalitan ko og pugong sa buhok ni Kent. Cute kaayo. Sir Hans? Gawas! Ay kong sa muka! Gawas! Pero uwa pa man kay kaon. Muingon gani ko rin mong gawas! Gawas! Gawas na yun! Oo. Mugawas gadayon ko kay gisapot na sa ka. Papiksa na yun sa tas kainit si mong Ano mo yaw-yaw pa man ka? Dili tabian si Kara! Dili man ko skara. Mao tabian gyud ko. Ay! Mugawas na ko eh! Nagwayag naman sad ka! Naunsaman ko! Naunsaman ko! Tugkan sa tagturok buto ini tawhan na. Kaisog ba? Ako ko dali siya makaon o di good. Bahala siya, uy. Kisabang tiyan ang magkutuis kagutom.
Bahala na ka anak. Basta ako, may atiman ako nimo. Ay! Unsa man to? Oh! Oh! Mura mag... Gibato ang bay? Ay! Aray! Ah! Unsa man to bihagtik sa kong agtang? Oh! Tugo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!